Pag-segregate sa mga basura, subling gipahinumdum sa mga talisaynon, karon nga napanglantawan nga mo triple ang gidaghanon sa mga basura sa Disyembre. Ang report ni Femari Dumabo. Usa sa gikabisihan karon sa mga kawani sa Material Recovery Facility mo ang pag-segregate sa mga basura nga malata gikan sa dili malata ug mapuslan pa. Natipo ng mga basura sukad pa sa miaging Biyernes hangtod na gabii nga mga nightly activities subay sa mga kalihukan sa Kapaskuhan. Napalantawan ni Edwin Yerves, pangulo sa MRF, ang pagdaghan sa mga basura sa tibuok syudad gikan sa 3,000 tonelada matag adlaw sa ordinaryong adlaw nga moabot na sa 9,000 ngadto sa 11,000 kada adlaw ning Disyembre. Dako jud kayo kanang participation ang mga manindahay. Una gyud unta kung imong sabton angay gyud sila unta doon na sila responsibility nga diha lang sa at source nila segregated ang basura. Kaya sa level na nagyud sila bahin o kanang segregation at source. Gani na naman tay i-create naman ang itawag atong barangay environmental officer. Nga mo na sila mo sa kada barangay mo na mo hatag og information drive. Sagad sa hinungdan sa pagbara sa mga drainage panahon sa ting-uwan mao ang basura nga matigom. Gipainomduman sa chairman sa Committee on Environment, Konsehal Alito Bacaltos ang mga talisaynon nga muusa ka tuig daw human napasar ang No Plastic Policy Ordinance. Naglatid ang ordinansa nga idili ang paggamit sa plastik kaduha matag semana. Taas ang panahon nga gihatag sa dakbayan sa mga tindahan o sa mga mulupyo sa dili pa higpitan ang pagpatuman sa No Plastic Policy. Hinay-hinay nila kining gipatuman sugod sa miaging semana. So ako pa nang tukion kung unsang adlaw o unsang reaksyon sa mga tao na nabay magkagusto, nabay dili disgusto, business community, kung unsa ilang unahuna anang naa, maayo ba o dili, o katong sa environmental side. Gipasabot ni Bacaltos nga ang mga tindahan maoy mo patuman sa ordinansa ug ang mulapas niini makamulta. Kanang plastic bag, ma-decompose na siya, 14 years pa na siya. So ang kaning ato ang bottled water, mo decompose na siya, mo dugta na siya, mga 400 to 500 years. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.